say Watson diri sulod aning Maligaya, Imbi Maligaya guys. Watson sa Imbi Maligaya. Good morning. Gayon. Siyempre, dayon John. Enjoy staying. Favorite room. Business class, good for two. Comfortable. Very comfortable. With matching coffee. Coffee to go. Coffee to go. Nana ko'y personal nga kuan diri guys. Mahal na bayad we. Oh, personal nga kuan kanang tig massage. Oh, sa yun nan kanang tig massage nako dang puk sa tiil. Oh. Oh. Kanang mga tiil nga mga laagan nga tiil ba. Nana aboton nagkaluya. Yawa may problema kay na may taga massage guys no. Okay. Kuyaw kay daghilot guys. Kuyaw kay daghilot. Wag tang ang mga kasukasuan ana. Wag tang ang mga hilotay guys, wag tang yung kasukasuan. Basig na yung kanta ko. Minum tagpuan. Inom ko numi guys. Sa may inom mo na to. Pinasan. Magkuan lagi ay. Nagngul-ngul gani na akong tiil no. Minum tag beer. Beer o kuan? Hard. Kapag ako ang beer? Gani, hard lang.
Ina na siya ka master maghilot guys. Mas kuan pa na siya sa kanang manghilotay diya sa mall. Hmm? Di agi ni siya og kanang UGT. Niyagi ko GT dia sa Gesano nilutay. Oh, kuyaw kay na guys no. Munay daghan na kay ni siya profession nga naagyan. Yan ang hiloton guys kay ngano. Naglaag-laag man ang tiila niya, ginaluya naman na naluya naglaag ba. Naluya naglaag niya gipamaula na. Oh, maghilot na maghilot. Kalami paminaw na eh. Dami kay paminaw. Ha? Kami kay paminahon guys. Ay maghilot si Tiil. Ya lami kay mudag hilot. Ano siya guys? Mana ikaw ang katog na dito Kung- kakaw. Hindi mo kakaw, tog naman. Ano? Dili. Tanaw pagay taguan. Kanang kuan ron. Manisko paganita sa sod. Disco. Oh. Impis pa niya. Human anak guys. Iya pa ng midyasan guys. Si Aro. Nana ka spoiled ng asawa guys. May pijisa mang sawa. Unsa ang asawa? Pijisa. O prinsesa din ang asawa din. Mo na diha. Prinsesa niya magsige reklamo ng naas Facebook. Ano man ang malarbaho mo asawa kay kanang ay mo pagsigsalig pabuhi sa inyong bana niya. Unsa man di na, di ba unsa man di na di ay sa panarbahong gihimo man din gani ng prinsesa. Wala, bilang tanaw yung medyas yung ay mo kalagot na ko guys ha kay sab na prinsesa mo na ya gwapa pa jud ni naunsab na gwapa ina nam ng mga gwapa god buyag ha. Okay. Nawa mga kuan na prinsesa mga tiris prinsesa itom ug kuan.
kagabi hapon nakagikan. Okay? So niagi po ta sa gabal tungod sa kabaluran sa kadagatan. So mao nang nahinay-hinay ang atong dagat guys. Bahala na. O bilangan. Basta safety lang ang pag-abot sa Cebu. Malipayon ra kay tanan guys. Okay? Awa katong kabugtagon. Ingon ana no, fresh air kayo. Oh, walay sagol nga dito. Matag di sulod aling barko ha. Okay? Ubanta niyo sa pagbiyahe. Good morning, sir. Eh, nindot ka itong morning. Kay hapit na tayong maabot sa kuan, sa Puerto. Lamig itong morning. Nag-stars na akong mata. Guys, kay hapit na tayong maabot sa Puerto sa Cebu. O akong tiil. Akong lapalapa. Nagkatol na. Kay gusto na ni siyang tungtong anang Cebu o maglakaw-lakaw ang kalaagan guys. Okay, namahaw mi diri, libre ang pamahaw diri mi na ni hapon, na ni udto, na ni hapon, namahaw na sad onya kay dili ko kumukaon og karne. Di ko kumukaon o itlog. Labaw ng manok guys. Kay mulupad. Di kumpaon na. Karon wa ko'y kaon. Pas mong detox na ko guys. Pero di mag-uol. Kay naik kape. Kape sa Maligaya kape. Mainap. Mao na yung episode sa kundihan guys. Pangpatay sa bitok. Bahalag way kaon guys. Nangayo og buwad, wa sila buwad dire, way buwad. Ngayo og sardinas, way sardinas. Dool na lang sa isda, way dool sa isda. Kay tuwas dagat guys. Wa makuha ang isda. Okay. Our hearts beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Uy, doon sana mo na.
katugnaw guys. Ikuhaan naman mig habol. Ya wala na mig habol. Kuhaan na mig ipambawian na mig habol kay naabot naman doon sa puerto. So man akong resulta, naka-off na ang aircon sa kwarto. Ya, ora na kog si Reyna ang nahubsan. Dili na to po guys, si Reyna nang nahubsan. Nana, kung nakakita na yung maligaya aning giunsa na ilang unlan, agoy, madakpan ginirong si Renahan eh. Oo na ni Ron. Bago pa lang may nabot sa Cebu. Mauna yung sakad ako nga barko. Maligayang maligayang. You know all guys. Unsay gibati nako inside that barko. Super maligaya. As maligaya. 10 over 10 equals 100 guys. So 100% akong rate na ng mga barko. So sakay na mo.